Hello bro. Oh, Mayang gabi eh. may gabi sad. I-open ko na imong kamera bro. Di man ko kita nimo. Wala man. Iba ka nga, bihin na lang tayo. Di man ko kasod sa imong hang live ganina bro. Di bitaw gabi kasud magkalagi. Wala oy, wa. Kasud gabi aw si kuan mo dito si lahi mo itong cellphone ng gamit gun kay O di ma-open imong kamera bro. tempa. Sa ba ni? Pin ang kamera sa matapita pinunan. Sa kanang naay kamera sign diha, di ba nagkuan man na ang video bas ubos. Asa mo na ano? Tempa? Dar. Kana bro. Unsa may topic nyo ganina bro? Kuan? Ini ang pagkadautan. Then nagisgot pa lagi mo adto og kuan. Divinity of Christ. Lakbitan ra to. Ngalan mo gud sa Dios may atong among gi kuan na sa lakbitan lagi ang ngalan sa Dios. Ang Dios matarong ba kuno o di kinahanglan ba ba ipangutanan niya? So sa imong baruganan dili ka motuo nga si Kristo Dios. The newly consecrated. Sigurado kay anak ni sa tao. Kinsa nga tawo ang anak bro? Ha? Kinsa man nga kisang tawhana sa nimong anak? Si Jesus, anak sa tao nga mao si Maria. Sawa pa na mahimugso si Kristo bro. Naana ba na siya daan? Naana mabasa sa Biblia. Naana. Na. Naana. Asa man na to mabasa sa Biblia bro nga naana? Ang Proverbio 8 siguro na. Proverbio 8 Versikulo 20 siguro. versikulo 20. Unsa man ang gamit ni mga Biblia King James version na? Mao. Proverbs 8:20. Naman ko King James version dire. So kanang Biblia nga King James version nga imong gigamit bro. Legit ba na bro? Nanay kurap ani kay ang nagkurap ani inyong relihiyon nagkurap ani. Nagkurap. Subot pasabot is kanang ni ang usa may mga kuan ana bro. Usa may mga kurap anang King James version. Sama aning si Jesus unang nabanhaw kurap man na. Mora po na wanay lain. Kanang nang ang simbahan kuno sa Dios napuno sa kinulit sa kisami o sa bongbong. Kurap ya iya sa Dios nga simbahan kuno iya na ni Satanas. Maora po na wana po lain. Napa kay pahimuon kag bitin nga mapintas kay sikil. So kanang suwat ni San Pablo diha sa King James version. Angay ba na to nagtuuhan? Gadipindi. Kanang Roman 9:5 bro, unsa may pagbasa nimo ana? Sige daw, basahan daw. Diya sa imong King James version palihog kuno kog basa. Naghigda na mo ko yun.
Naman ko diri sa Roma 9:5 nga si Kristo mao ang Dios nga naibabaw sa tanan. Sakto ba ni? Mali. Mali. So may gingon og mali ni. Aw. Tabtagog maayo gud. Anak nagapasta dili na siya Dios. So namali si San Pablo ani lugar. Aw. Kana si San Pablo wa mo ko na mahadlok sa Ginoo. Namali gid San Pablo lugar ani. Wa na mahadlok sa Ginoo San Pablo eh. Di bro, Nahadlok man. namali gid lugar si San Pablo ani kay ingon man gid siya nga nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao natao si Kristo nga mao ang Dios nga naibabaw sa tanan. Mali gid San Pablo ani. Ang sa to, natao si Si Kristo nga mao ang Dios nga naibabaw sa tanan. Namali si kuan ani San Pablo. namali gyud kay natuis man na dito sa Filipos 2:9. Unsa may giingon sa Pilipos 2:9? Tungod niini gitagaan siya sa Dios og labaw sa tanang mga pangalan. Ang labaw sa tanang mga pangalan dili gyud maparihuan niya kanang Kristo maparihuan gyud na siya bulangan og nagbitay sa krus ang So si San Pablo bakakon. Oh. Maingon-ingon na to kay og tinuod pa na siya. Di pa na siya bakakon. Magtulog siya tinuod nga kana si Jesus mao sa tanas. Mao ba di ay? Karon bro, kaning giingon sa Biblia ba? King James gihapon ha. Ang nasa Hebrehanon 1:8 apan mahitungod sa anak ang Dios Amahan miingon sa iyang anak. Ang Dios Amahan ha, dili si San Pablo. Miingon siya sa iyang anak nga si Kristo. Ang imong trono o Dios hangtod sa kahangturan. Ang Dios Amahan giingnan niya si Kristo ang imong trono o Dios. Gitawag og Dios niya si Kristo. Lugar bro nang makak ang Dios Amahan ani bro. Kanay magong Bible nalagi kurap No bro, wa ko mga tanag ni kurap na makak ba lugar ang Dios Amahan ani. Dili Dios Amahan nag-ingon ana. Kisa may nag-ingon ani. Amahan na siya Hinoy Dios. No, ingon no. Ang otsa apan may tungod sa iyang anak ang Dios nag-ingon. Dios Amahan ba? Ang imong trono o Dios ulong tadangtod sa kahangturan. Ang iyang anak nga si Jesucristo giingnan sa Dios Amahan nga ang iyang trono mulong tadangtod sa kahangturan. So lugar na makak ang Dios Amahan ani bro. No. Tama. Mulungtad sa kahangturan. Lagi. Giingnan niya si Kristo nga ang imong trono o Dios. So lugar bro na makak ang Dios Amahan ani bro. Kani bro. Tinuod man na siya nga naitrono si Kristo. O lagi, watay problema ana. Pero ang ihagyong ingon ni Kristo, ang ingon jud niya ni Kristo, ang imong trono o Dios. Gitawag niya Dios si Kristo lugar na makak ang Amahan ani. Ang translate nila makat. No, wala mo kung utanag ang translate. Ang imo bang Hindi na nga ako ang himuong bakakon ng Dios kay ang Dios di na magbakak. Dalagi niya kay ingon man ang Dios ang anak ang imong trono o Dios. So sakto ang Dios Amahan ani. Tanan ba sa Bible pulong sa Dios dili? Wa mo kumuta nagtanan kani ba gani pulong man gid sa Dios kay Dios Amahan man jud naglitok ani. Ingon man jud nga ang imong trono o Dios mulong tadangtod sa kahangturan. So balor ang Dios Amahan ani na makak. Ang Bible gi-translate ang namakak ang nag-translate. Wa igo ra man ga-translate bro. Wa man ingog ilahang kaugalingong pulong ning ilang gi-translate. So ang sa ilang pag-translate bro unsa ilahang nakita sa maong nasuwat ila lang gi-translate.
Di man sila ang mismong namulong jud ana. Ang pangutana sa ilang pag-translate kay mo jud ni gawas. Subot pasabot nga ang Dios Amahan na magkag ani. Binakak na sa nag-translate. Luwa Nga may... say binakak sa nag-translate. Gidugan sa Bible ba? Sa ato pang original unsa may nagkasulat Dios original ani. Ang Diyos dili na sa imo yuko. O unsay nakasulat sa original ani pwede nimong mahatag sa kuha? Ay, taon sa mo. Ay, basta kay ang original Diyos, wala nang na mo ino. Di ba? O, pwede ba na imong mahatag sa kuha ang original ani jud? Wala ko ikahatag ni mo anak. So dili ta Ako- maka-confirm ani nga na makak ang Dios Amahan or ang translator kay wa man kay mahatag gid ani. Ako, makasabot ko nga ang Diyos Amahan, di siya magtahod og lain kuan na yung tahuron kay Nangan sana naa man ni nakasuwat man ni. og nakasuwat, di ko mutuo na basta. So dili ka mutuo sa imuhang Biblia ang gida nga King James. dili tanan akong tuohan ng Diyos. Dili tanan imong tuuhan sa King James. Ano ba ni? So ang kanarang pabor sa imong pagtuo mo ra imong tuuhan lugar. Sa napulo magud ka So word bro, niya, sa napulo. sa King James bro, sa pabor lang sa imong pagtuo lugar mo ra imong dawaton. Lisod man pud og mutuo ko ano nga ang naay Dios ang Dios. Lisod Lagi lugar sa imong dawaton aning King James kanarang pabor sa imong pagtuo. depende. Kay og dili pabor sa imong pagtuo bakak. Sao magin ang di man yun. Gamitar gud imong pangisip. Di ba? Kato kay wa man gid tong pabor sa imong pagtuo sa lugar imo tong isalikway. Ay sa likoy ko di gito mao. Oh, so Kaya kung hindi- pabor sa imong pagtuo dawaton. Wala iyahang yukbuan nga lain kundi wa gyud puy. Siya Kaning sa kuan bro, kaning sa Juan 1:1. Sa sinugdan mao ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios. Ug ang pulong Dios. Kinsa man ni bro nga kining pulong dire? ang Dios nga makagagaw. Ang pulong. Sa sinugdan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. So kaning term nga word dire is mao ni ang Dios Amahan. Oh. Ya pag-abot sa 14 mingon man bro, og ang pulong nahimong tao og ipon kanato mipuyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kinsa man ning pulong nga nahimong tao? Ang Dios. Nahimong tao. Kanus nahimong tao ang Dios? Sa panahon nga nahimo siyang tao. Kanus wala aman? panganak. Gipanganak. Kinsa may nagpanganak niya aron mahimo siyang tao? Igsoon, ang gipanganak wala mahimong tao kundi nagpakatao. Now bro, ang pulong nahimong tao. Asa man siya nahimong tao? Dili puro sa nahimong tao kan nahimo mong tao sama ko nang og ang Di ba gipanganak? Matod nimo gipanganak. nahimong kabaw diretso na nahimong kabaw. Lagi, matod nimo gipanganak. O asam siya nangan, asam siya gianak. Ana totoo og ang pulong. Di ba ningon ka nga, oh, walay problema ang Dios na nahimong tao. Og nahimong tao wala kinay panganak. Kalit. Di ba bro, ingon ka bro nga ang pulong nahimong tao. Tana ko nimo kisam ni ingon kang Dios. Kanos nahimong tao ang Dios yung kagipanganak. Oh, asam siya gipanganak. Wala gipanganak, wala gipanganak. Naka-record tao. Galabi ako sa Facebook karon. Ay wala ipanganak kay ang nahimong Ingon tao. ka hindi- gipanganak. Daot ato nangutana ko nimo kanus gipanganak. Pamati sa ma-explain ko, ang nahimong tao wala ipanganak. Nimo imong Kaya- ingon nga ang Dios na nahimong tao. Ingon sa pagkatao ing kagipanganak. Wala ipanganak ang Dios. Ay ikaw gaingon karon o. Ay ibalik na imo ang record kay record mo kana. Oh, naka-live man ko sa Facebook, bro. Sige na, ug nag-live ka basta ang Dios dili anak sa tao. Akong ibalik ha. Ug ma-review pa nato ni ha. Dali lang. Dali lang ha. Sige, gid mo parihuan niya tanong.
Kristo. Sa kadali lang bro. Ang sa Diyos amahan na ni bro. Kung magiging sa Diyos, kay Diyos amahan mo dyan naglito. Bible ba? Sa ato pang original, kung sa may nagkasulat, parang translator, kay wama kay matag yun ani. King James bro, sa pabor lang sa iyong pagtuulo, gara mo rin mo dawat. Depende. Kaya og dili pa. Uri ito mo. So kung pabor sa iyong pagtuulo, dawaton. Ya bro ha, kadali lang bro. Kining pulong diri. Ang Diyos nga makagito ko. Pulong. Na bro ha. Sa sinugdan, mao ang pulong. Nadungog ni mo bro. Sige. Ya, kadali lang. Og ang pulong uban sa Dios, og ang pulong Dios, so kaning third mga word diri is mo ni ang Dios amahan. Oh. Ya pag-abot sa 14 mingon man bro. Og ang pulong nahimong tao, og ipon kanato ni puyo siya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kinsa man ning pulong nga nahimong tao? Ang Diyos. Nahimong tao. Kanus nahimong tao ang Dios? Sa panahon nga nahimo siyang tao. Kanus aman. Gipanganak. Kinsa may nagpanganak? Gipanganak. Ingon ka bro, gipanganak. Wala gipanganak. So, wala. Ingon ka nga gipanganak. Panahon nga sa panahon nga nahimong tao, wala ipanganak. So paunsa sa nahimong tao? Diretso siya nahimong tao, wala siya ipanganak lagi. Alagi ni puyo sa uban nato. Mo ni ang Dios amahan. Kanus aman ni nahitabo nga siya nahimong tao nga diretso siya nga wala gipanganak. Sa panahon lagi nga nahimo siyang tao. Kanus aman to, unsa man to? Sa panahon gani nga nahimo siyang tao. Kanus gani nahitabo ning niya. Man ta masayad nagkanusa ni. Ano, wali ka kahibaw. Ug mo yung kag December 25 si Kristo. No, wala dili ini mangutanag, wala ta mag-isgot og date, pizza. Kanus aman ni nahitabo. Ikaw sa imuhang kuan, imuhang. So kaning pulong nga nahimong tao, bro, dili iba ni mao si Kristo? Dili. Dili. Sure ka? Sure. Nganong giingon diri sa akong Biblia ang gihawiran and Christ become human? Taba. Kaning Living Bible nako nga protestante di katoliko ingon man nga. Imong gibasa gabi bitaw. Pareho imong gibasa. Pareho tong gabi nga imong gibasa nga kuan king ni ang sa ganito sa kuan Mateo 16:18 nga Katoliko na ako no Katoliko. Di man to gabi bro. Di man to gabi. Dili Katoliko ang gi. Sa ay na nang Katoliko kanila diri lang sa ta. Juan 1:1 sa sinugdan mao ang pulong. Og ang pulong uban sa Dios. Og ang pulong Dios kinsa man ni si Kristo? Pulong. Dili na si Kristo Ang Dios. Ang Dios nga matuod. Matuod nimo ang Dios nga matuod man. Ang pulong uban sa Dios man. Kinsa man ning Dios nga giubanan sa Dios? Nakunsa. Okay, ingon no. Ang pulong naana sa sinugdan. Ang pulong uban sa Dios. So ang Dios uban sa Dios. Kinsa man ning Dios nga giubanan sa Dios? Pamati ra na. Okay, ingon man ka nga ana man ka nga ang kaning pulong mao ang Dios amahan. So isit aside sa lang nato ng Kristo aretas Dios amahan. Ingon man nga ang pulong uban sa Dios. So ilisa nato ning pulong ug Dios dili lang nato ni butangag Kristo. Sa sinugdan mao ang Dios. Ang Dios uban sa Dios. Og ang Dios ang Dios ana. Ako'y kuan ana. Kay matod nimo ang pulong mao man kahaning Dios amahan. Sige atong ilisa ning pulong ug Dios amahan para maklaro.
Na atong Sa sinugdan mao ang Dios Amahan. Pamati ka. O bro, ako lang i-translate ba kay ingon ka nga kining pulong dili ginas Kristo kay ang Dios Amahan na. So kaning term nga pulong ilisa na to ni Dios Amahan. Okay, para maklaro. Ang sa sinugdan mao ang Dios Amahan. Ug ang Dios Amahan uban sa Dios. Ug Dios ang Dios Amahan. So kining term ay di man kaingon man ka nga ang pulong diha mao magka ang Dios Amahan. O di atong ilisa nag Dios Amahan ning pulong para klaro gyud. Sa ato pa amang din ng Dios Di ingon man ka nga kaning pulong diri nga giingon ni San Juan mao day ng Dios Amahan. So para maklaro nato kay ug ingon atong ingon rod pulong mga sig mangutana ba isa man ang pulong brad imong deklarasyon ang Dios Amahan. So atong klarohon. Sa sinugdan Victoria bibi. Ay sa. Palihog ko basa sa imong Biblia. Ano? Kinsay namulong ang Dios Amahan, iyang kauban ang iyang pulong. Pareho nako kisay kauban ako ron namulong. Diri ko, kisay akong kauban akong pulong. Gamitan na imong isip nga maayo. Di ba? Ang imong kauban nimo. Di ba? Ang ani mong good brad. Di ba? Ang ingon nimo kaning pulong nga giingon diri mao din ning Dios Amahan. Tama ba ko? Ay. Eh, dili ang kauban iya. dili magkaha ni Kristo ning pulong diri kay ingon nimo ang Dios Amahan magkaha. Kuan igsoon pamati kinsay imong kauban ron? Di no. Ani bro, di ba nangutana ko sa sinugdan mao ang pulong Kauban na pulong. og ang pulong uban sa Dios og Dios ang pulong. Ang akong question is kinsa man ning pulong dire? Ingon ka ang Dios Amahan. Why di sa ingon ka nga ang kaning pulong dire mao ang Dios Amahan. Di ba? Mo na imong deklarasyon ganina. Unya karon bro, ay nakukuha na basta kay ang Dios kinsay namulong og wala dili man isyu dire kinsay namulong. Pati pamati ang imong kauban imong pulong. Bro, dili para nako ha, dili isyu dire kung og ang kauban din is iyang pulong. Di bro. Dili isyu nako dire bro kung kinsa ning pulong or kinsay namulong. Ano? Dili isyu dire kung kinsay namulong. Ang akong pangutana kaning giingon ni San Juan ba nga sa sinugdan mao ang pulong. Ang pulong uban sa Dios ug ang Dios ang pulong. Oh. Kinsa man ning pulong nga giingon ni San Juan dire? Okay. So bagon ta kana ha, pamati ayaw pag sige taba. Ani ni? Kinsa may nadunggan nimo si sa una nga namulong dito sa Sampinit? Di ba ang Dios? Wala niya makit Kinsa may namulong? Ang Dios namulong. Kinsa iyang kauban? Iyang pulong. Mo na siya nga. Sa sinugdan pulong og ang pulong kauban sa Dios. Di katong imong giingon ba nga ganina nga kanang pulong diha mao ang Dios Amahan. Tama ba to akong nadungog? Kinsa man din mamulong. Og dili mamulong ang Dios Amahan sa ato pa amang. Bro, tama ba tong nadungog nako nga imong giingon nga kanang pulong nga gimension ni Saint John diha mao na ang Dios Amahan? Kay namulong man ang Dios Amahan di man makita. Sige. Kay mao man kaning Dios Amahan ang pulong nga gisuwat ni San Juan, pwede na to ilisa ning pulong diri og term Dios Amahan. Kay mao man ni siya ang Dios Amahan. Doon kay wali na laing kauban sa Dios ang iyang pulong. Ikaw kinsa imong kauban ron imong pulong. Basta na. Di ba bro? Tama ba og ilisa na to ning pulong diri og bro, ingon asa ba? Ingon dire ang matod nimo ang pulong mao na ang Dios Amahan. So tama bang ilisa na to ning pulong og Dios Amahan? Basta kay ang Dios may namulong, iyang kauban, iyang pulong. So, pag-abot dire bro sa 14 bro. Binagak ng imuha lagi di maya na siya. Lagi. Sit aside na to ng Juan 1:1. Pag-abot sa 14 niingon man ang pulong nahimong tao. Karon kay nahimong tao, wala ipanganak kay og nagpakatao nanganak. Sige, nahimong tao. Kanus man ni nahitabo nga nahimong tao. Og nasayod ka hala sultihi ko.
Oh, kaning pulong nga nahimong tao kinsa man ni? Ang Dios. Ang Dios. Sige, ulisan nato ning pulong og Dios Amahan. Sige. Ang Dios nahimong tao, tama ba? Ang Dios namulong. Lagi wa ko mangutanag kisay namulong. Sige. Ang pulong nahimong tao. So matod nimo kining pulong nga nahimong tao mao ang Dios. So ilisa nato ning pulong og Dios. Ang Dios nahimong tao, sakto? Mao gina na imong tao. Unsang pag-asa nahimong tao? Aw lisod pod unsa man siya way gahom? Lagi sa unsang paghihagi unsa niya? Can you explain to me? Tungod sa iyang gahom nahimo siyang tao. Sure ka? Unsa man day? Og may gahom ipanganak. Kanang giingon sa Biblia bro nga ang Dios bisan kano sa dili mahimong tao. Unya ngano man nga og wa siya gahom. Ana na siya. Ingon man gid ang Biblia bisan kano sa ang Dios dili mahimong tao. Di pa ningon ang Dios nga himuon tang tao sama sa atong dagway. Lahi man na, lahi man ang istoryaha bro, lahi na kanang maghimo sa tao, that's another version of story na sad. Kang ang ingon sa Dios nga dili pwede mahimong tao ang Dios. Kay Dios man siya. Oh, so nganong nahimo man siyang tao nga di man siya pwede mahimong tao? Tungod kay gamahanan lagi siya. Dara bro oh. Sa Números 23:19. Okay. Ang Dios dili tao. Dili anak sa tao. Di man di tao nya nganong nahimo man tao ni? Tama gina igsoon, dili anak sa tao, si Jesus anak sa tao. No, ang Dios dili tao ingon ang deklarasyon sa Números 23:19. Nya nganong nahimo mang tao di man di tao? Ay naunsa ka man. Kay gamahanan gani. So tungod sa gahom nahimo siya. Can you explain to me giunsa pagkahimo ni? Ay naunsa man ka. Gamahanan siya lagi. Lagi gamanan giunsa man jud, giunsa man niya. Tungod siya gahom mahimo siyang tao. Oh, giunsa pagkahimo? Itong harabag kalit, uy nanako. Proseso ba gianak ba siya? Or niambak ba gi kag langit? Nitong halag kalit kanahimong tao. Asa man siya nitong haog kalit nga nahimong tao, asa man gid siya? Dito sa Israel. Israel, dapit sa Israel. O makatudlo kag asa maayo. Awa din ay kahibaw ni. Makahibaw. So kanina record sa Biblia bro nga ang Anghel Gabriel ni bisita kang Santa Maria. Mayon ko sa Israel, mao na siyang lugar, Israel. Oh, lagi. Ang kaning na-record sa Biblia bro nga si Anghel Gabriel ni bisita kang Santa Maria. To kani? Dili. Dili. Sa likway ni mo na. Tumo-tumo na sa nag-translate. Di unsa man jay Biblia ang accurate nga atong basahon nga para dili mahimong tumo-tumo. Kana igsoon, sabta na lang nagdaan. Lagi unsa mang Biblia nga atong mabasa nga accurate jud nga dili para dili mahimong tumo-tumo. Ang Bible dunay tumo-tumo, dunay tinuod. Oh, asa may tinuod nga Biblia atong babaton ana para atong ma-prove. Wala na gitaguan na. Taguan na. Unsa man toy nga na to kay basig na available ta dire. Mga scroll. Scroll. Ka-scroll. Oh, na ako'y did si scroll dire. Tinuod ba? Nara oh. The Dead Sea Scroll Bible oh. Nara oh. Hindi mo na makita. The Dead Sea Scroll Bible. Palihog kog ukay sa kong live diya sa Facebook. Nara oh. The Dead Sea Scroll Bible. I-open ra ko ng imong kuan, kamera diya wala ma-open. Pag ukay og cellphone, lain nga cellphone din tanawa akong live. Di man ka makita dali. Okay, wala ang akong kamera ginagamit dire sa kuan. So bro, tawag aning ni ang kanang San Mateo 1:23 muto kana. Kanang Emmanuel. Oo.
og maunay kuan gipropesiya basin og mao gina siya pero di magud mangalan ang Dios ngalan sa tao. Lagi ba? Mutuo ba ka ana? Moto gud ko ana nga kanang Emmanuel. Di ba ni di ba na Ay, okay. Isaiah City 14 nitag-an si propeta Isaias nga ang usa ka babaeng ulay mumabdo siya og manganak og Emmanuel. Dili Jesus og Emmanuel. Lagi-lagi kadali lang. Manganak kinsa man ning babaeng ulay nga manganak og Emmanuel nga gitag-an ni propeta Isaias. Taga Europe na. Taga Europe kinsang bayana wa ko mo taga-asa ni. Amot lang kay Ay, wa pud kahibaw ni. Hindi man ipanganak ang Dios lagi tao. Lagi taga Europe kinsa may nga natong taga Europe. Si Maria. Maria, taga Europe des Maria. European name mo ba? European siya. European name. Sir, sa So si Maria taga Europe. So mo'y katumanan aning gitag-an ni propeta Isaias. dili. Ay imong kag si Maria nya karon yung dili may tuwa na tuan ni. Ani magud igso no. Kani ni ang Bible gitranslate lagi sa wala magtuog Dios. Ilang gibutang diha nga kuno sa Nazaret na tao si Jesus pero Europe na ang tao. So gadada ka anang imong Biblia ang gituohan karon nga daghag kurap. Unsaon man kay balon po kung unsay kurap diha. Lagi gawali kag Biblia nga daghang kurap. Di man po na iwali ang kurap. So kutlo-kutlo ra imong giwali da sa mo pabor lang sa imong pagtuo mo ora. Siyempre kay ang kurap po daw. Asa po na mabasa sa Biblia nga ang pabor sa pagtuo mo iwali? Ay sa imo habitawan sa man pabor po sa imong pagtuo imong giwali. No. Asa lagi na mabasa na to sa Biblia nga ang pabor lang sa Biblia mo ay atong iwali. Dili na kinahanglan nga kuan kay bisan sa imong pabor sa imong pagtuo may imong giwali. No. Sa di kinahanglan dapat mangita tag ebidensya ana. Pangita taga po ebidensya sa wala ka magwali sa dili pabor nimo. Ani ba tagay sa ko og dokumento gikas Biblia nga ang pabor mo ay itong tuuhan. Gani na nga taga usab lay ko ang pabor sa imuha may imuhang iwali. Dili ay ko pangutan Ako may you are under cross examine. So all you have to do is to provide what unsay akong gipangita. Nga depende mo ko isuon sa yung akong gisabot nga kana siya kurap. Imo ra dayong pagsabot di ay. Tao man na nga kurap man ginang naa kana. Imo ra dayong pagsabot. Waday kay ebidensya tungod kay di mo laban sa imong pagtuo ang imuhan na lang pop up sa imong hunahuna is corrupt. Tanawa ra gud. Kanang naang iya sa Ginoo nga pulo nga bawal ang pagbaton og larawan ang ay isa nang larawan kay di man na mo issue na to diri. Ari man tas katong pagka-Dios ni Kristo. Kung moambak ta ng terminong rebulto, that is another version of story na pod. Laing issue na sana. Nga ayaw gyud kog tagain kanang nang propesiya. Sige, kurap man kani bro. Unsa may original nga kuan ana translation? Kurap man kani. So para mahug nga di kurap unsa may original nga translation ani? Na gilabay na gitago. Yo ako manguta nag-asa to. Unsa? Scroll lagi unsa man tong pinulungan sa scroll nga dili kurap sa kuan sa Israelinon. O lagi unsay pinulungan. Di pod inilonggo, di pod waray, di pod Bisaya. Basin og Bisaya. Way klaro na ning imuha di ay. Ngano man gud ha? Tagan-tagaan ra morar deta ni bro og tigmo-tigmo agukoy ug mara ta magasoy. Lagi tayo sugilanon ha. Nga ang Turi o Babel dinis Pilipinas gitukod. Usay Turi o Babel Pilipinas gitukod. Madapit sa Pilipinas na gitukod. Adi ka mo tuo ina lang basta. Lagi asa dapit. Di ba kaniadto sa pay pinulungan ang tao? Lagi asa lagi dapit sa Pilipinas gitukod ng Turi o Babel.
Saka mutuo ka nga ang sa una usapay pinulungan. No. Isa wa man ta mangutanag pilay pinulungan. Ang ingon nimo nga ang Torre of Babel diri sa Pilipinas gitukod. Asam dapit diri sa Pilipinas? Dito sa Bohol. Bohol? Dapit sa Bohol. Kanang Chocolate Hill. Mo na Torre of Babel ang Chocolate Hills. Pag sure ba? Ay, Sa may imong ebidensya nga ang Chocolate Hills Torre of Babel. tungod ka ipaabot mas manganod, magtukod gisulit pahabog. O lagi pahabog nya mo nang naigabuntod-buntod diha. Oo. Kay unsa may inungdan ng buntod-buntod? Ilang gi tukod. Tukod ang Pataas pa ingon sa ibabaw. Nya kay gipahunong man sa Ginoo kay sure jud ka nga sa Bohol, ay sure. Asa man na nabasa nimo sa Biblia nga sa Bohol jud? Wala ito ang Biblia kay ang nagtranslate lagi nasuya sa lugar. Lagi adaan na lang bro. Asa man nato mabasa sa Biblia kanang terminong Torre o Babel? Kuan. Genesis 11 siguro na. Genesis 11 atong sulayan. Genesis 11 Genesis 11 tanaw na to ha. Di magka Title lang ako rin Babel. So Genesis 11. Sige. Asa atong tanaw ning Torre o Babel, asa ni natukod? Yates mo nang sa Bohol, binuang nang sa Bohol. Mo tay mo ragwa ka ni di ka ni kauban sa maniudtog gabing dako. Pwede man na maniudtog gabing dako. Atong tanawon daw ni bro. Ang Torre o Babel lagi day bro sa verse 18. Diara bro ha. Og ang tibuok nga yuta may usa ka sinultian. Tana. Og usa-usab ka pinulungan. Og nahitabo sa mipanaw sila sa sidlakan, hingkaplagan nilang usa ka patag sa yuta sa Sinar. Og didto mingpuyo sila. Sinar. Asa ni dapit ni Sinar? Sa imo ha, asa man? Bohol ni? Asa man dapit ng Sinar? No, kani ba kaning dito kuno sila siyuta sa Sinar nang namuyo kaplagan nila ang usa ka patag sa yuta sa Sinar. Ni Sinar dapit. Sa una, di pa ni Pilipinas no? Di asa man ni nalukit ning Sinar. Sa imo ha, asa man dapit na kuha na? Ako'y nangutana nimo. Lagi. Ako kay balo ana. Di po ni Bohol. Og atong hunahunahon ang Pilipinas nahimong Pilipinas sa panahon sa Wa ko mangutanag kanusa na himong Pilipinas. Ingon mo ka nga ang Torre ni Babel natukod diri sa Pilipinas. Akong gi-confirm dapit sa Pilipinas kay daghan bitag mga lugar diri sa Pilipinas, Davao, sa somewhere Visayas lang daan, tindaganag isla na diha. Ang ingon nimo deklarasyon nimo naa sa Bohol. So akong gibasa diri sa Biblia, nahitabo nga mipanaw sila sa sidlakan, hingkaplagan nila ang usa ka patag sa yuta sa Sinar. Ug didto ni puyo sila. Akong pangutana bro, man ning Sinar na dapitan na lukit. Okay. Aron ka maghibalo asa dapita i-search sa Google. Uy, dili ni maog sa Bohol? Kining ni ang Pilipinas, dili pa ni Pilipinas sa una. Wala gi ko mangutanag unsa pa na sa una. Kaning Sinar ba asa ba nin yutang patag sa Sinar dito sila puyo. Nya kaning Sinara dito day ni gitukod nila ang Torre ni Babel. Ingon na verse 4 sa verse 3 tay padayon na to. Og sila nag-ingon ang usag-usa, umari kamo, magbuhat kita og tisa og pagbahon ta og maayo
og sila may tisa nga gigamit nga alili sa bato og may sulong nga alili sa apog. Og ningon sila, umari ka mo, magbuhat kita alang kanatog usa ka lungsod ug usa ka turi. Usa kuno ka lungsod ug usa ka turi. So ang pangutana nako, asa man ni nahitabo nga lungsod? Unsa man ang pangalan diya? Sinar, asa to? O Sinar. Sinar? Shinar o S-H-I-N-E-R. Shinar. Ah. Ang kaning Shinar, asa man ni dapit na lokit nga lugar? Kaya niya sa panahon sa pamati ko na, sa panahon nga usa pay pinulungan, wala pay Israel, wala pay king ang Mm. Europe, wala pay king ang United States, wala pa. Mm. Wala pay China, wala pa. Oh. Wala pay Pilipinas, Mm. kaya usa pay pinulungan. Mm. Na karon, maistorya ko ha. Sa pagbuhat na sa mga tao, ang Diyos na wa siya ganahan yun siya ato aning libugon. No, bro. Ayaw na kaya ng libugon, bro. What ay problema ng libugon? Kaning Shinar, aha maning Shinar na lokit. Akong tiwason kay wala pangalan pa sa mga nasod kani adto Kasi Sinar, wala na dimension na o. lagi wala ang Sinar wala pa na i-mention og hadapita gibutang. Haman hadapita gibutang bing i-mention diha. Lagi. Asa maning Shinar, di po ni sa Bohol? Asa man nga nasod na gibutang ng Sinar? Di, nangutana ko ba, lungsod may giingon dire, lungsod. So, ang ngalan sa lungsod, Shinar. Oh. Oh, asa man ni dapit nga nasod ning Shinar? Ang nakita nila sa Sinar nga patag, himuon nilang lungsod. Oh, Maghimo pa sila. Oh. alagi, sige, watay problema, maghimo pa sila. Oh. Asa maning, unsa ning nasura ning Shinar? Wala palagi nasod anang naang usapay pinulungan. Kaya asa man mabasa nga ang usapay pinulungan dunay nasod ilang gi-mention. Diba nga ako ba, asa maning Shinar nga nasod na sakop? Wala palagi Israel, wala pa Europe, wala pa Vatican, wala pa Amerika, wala pa China. Oh. Karon kay bisan gani si Haring Solomon dinhi mas Pilipinas mamunit og Bulawan kaniadto. Si Haring Solomon, namunit og Bulawan sa kaniadto. Dili sa Pilipinas. Asa man dapita ang daghang Bulawan ato aramang nasod. Pagsure, oy. Ay na. Di mo kamutuo sa istorya. Alright, bro. Kaning Shinar, bro, ingon mo kag i-google. Nalokit ning Shinar nga mo ning Iraq karon. Unya. Dili. Pila Buho- ka No, sa. Sumuoyo na ka, bro, nga kining Shinar mo ning Iraq. Okay. Ato ang uyunan na imong kuan. Karon mangutana ko si mga pila ka buok pinulungan sa Sinar, daghan o Jutera? Di ba? Kadali lang ba? Ay isa lang pinulungan nimo. Kay that is lahi naman ang istorya nagpila ka pinulungan. Pulo ba to usada? Ingon ka nga ang Turi o Babel natukod sa Pilipinas. So to confirm, asa man ni dapit sa Pilipinas kay sa Kapoy ang time. lagi tulog ka. di ato maning oras. To confirm nga ang Pilipinas natukurag Tower ni Babel kay wa man gina will nun sa atong kasaysayan sa Pilipinas nga diri day natukod na. So asa dapit sa Pilipinas? Ang ingon nimo is Bohol. Nya asa man na dapit sa Bohol? Ingon kag Chocolate Hills. So siguro nagkaingon ka nga mao dagoy ni gihimong pundasyon sa tower ning mga Chocolate Hills igabuntod-buntod man. So kinalutan siguro ni ana ba? Sige. Nya karon kay ang diri sa Biblia dito din ito kuda sa lungsod sa Shinar. Ang Shinar maudi ay ning Iraq karon. Muyon ka ni. Okay. Akong pangutana aron mo uyon ko tubaga. Pila ka buok pinulungan sa Sinar? Bro, Doon na ba'y doon na ba'y king ni ang Ilocano dito sa Sinar or king ni Magahat? Wala. Dili Ilocano magahat lahi nung istorya ha.
Ang diri ha, to confirm ang God, di ba ningon kag i-google. Di ba ikaw gayon na ni Google. Subot pasabot is nangita kag suporta nga mo ning Google. Ya diri sa Google kay gawas man nga kining sinar nga giingon sa nigawas man sa Google nga kining sinar mauni ang modern day Iraq karon. Okay. Dawaton ba nimo na? Giuyunan ta ka nga kung aron matuo ko tubaga akong pangutana. Pila ka buok pinulungan sa daghan ba pinulungan sa klase-klase bang pinulungan sa Iraq or gamay ra? O gamay ra. Pero wala man ta magisgot og lain-laing pinulungan. Ang rason man gud bro, inani ha. Nganong ang atong nasod na may nagkalain-laing pinulungan. Kini tungod sa mauning hitabuas story o Babel. Gilibog sila sa Dios. Pero wala man ta magisgot og pilay pinulungan. Bro, wala man ta magisgot og pilay pinulungan kay kung moingon gud ta nga ang diri sa Tore o Babel daghan kay pinulungan hitabo, di ba? O sa Bohol, pila may pinulungan sa Bohol? Ano ni pamatiya ha? Di ba isa ra bulanon ra, mura man na bulanon. Isa paminaw sa, di ba kay ang nahitabo diri sa Karon to masahiran unsa magka? di Iraq lagi na di lagi Bohol. Ako mo'y nasayod pagkatapos ikaw may mo pasulabi. Unsay nasayod? Ano ni? Na ako'y ebidensya diri nya ikaw ingong Bohol. Diba? Pamati, kaya doon ako'y probe nga dinhi gyud nganuman kita ang nasod nga kinadaghanan og pinulungan. Sure ka? Ay, susiha daw naabay ni Tibo sa daing nasod. Atong isuway basig daig naa pa. Atong isulay pangita diri ha. Sige. Unsa nga nasod? Ilonggo. Isa paminaw sa grupo bis Ilonggo. Ilonggo day ka bro. Hindi. Una ha. Mayong ka nga magbalusot yung ka. Wa magkamasayod. Ako kay nasayod yung ko nga din okay. Kinadaghan ng pinulungan. Bro, walay ang nasod nga daghan og pinulungan dili Pilipinas. Asa man? Papua New Guinea. Maunay pinakadaghan og pinulungan nga nasod. Kana. Take note, lahi ang dialect, lahi sad ning gitawag og kining language, dialect ug language lahi na. Karon mangutana kag unsa man nga nasod nga daghan kay pinulungan. Dili Pilipinas. Papua New Guinea. Guinea. O na. Onya. Dito daghang Pilay pinulungan nila, bro. Ha? Pilay pinulungan nila. 840 kabuhing pinulungan. Ang pinakadaghan na sa tibuok kalibutan. Ang nisunod ana ang India o Indonesia, kaya ang Indonesia is 700 na ka pinulungan. Dayon sunod ang Nigeria, kapina sa 500 ka pinulungan. Dayon ang India 450 ka pinulungan. Ang gitawag og Cameroon 250 ka pinulungan. So atong ikuha ng Pilipinas pila? Pilipinas pila? O mandirigi appeal sa kuan. Ang Pilipinas aduna lamay 180 hangtod to 190 kabuhing pinulungan. O gamay ra kayo. Onya maka-mention kag unsay pinulungan dito sa Guinea. Apa tong kinadaghan ng pinulungan? Dili na na-issue kung saan ang ilahang sanang mga pinulunganan na naan nila diha. Pero ang utana manggug ka nga ang Pilipinas ba daghan bag pinulungan dili oy. Kagamay ra na tog dialect, gamay ra tag language ug dialect. Unlike sa ubang nasod na perting daghana, siguro makaingon ka diri daghan man kay liman gid natay Waray, Ilonggo, Chabacano, Bisaya, Pilipino, nya napay Tausog, Yakan, Samal, Subanin, Kalibugan, sa pana pulo lang ni atong hibaw-an. Dalahi pa tong mga katong nasa Tacloban. Cebuano, Bulanon, unya kanang naay mga taga Batanggenyo,
kanang taga Batanes lahi sad na sila diha, kanang mga Igorot lahi sad na, kanang mga Lumad lahi sad na, mga Surigao nun lahi sad nagbinulungan ang Surigao nun, Dabawinyo, kanang taga Agusan, kanang taga Bukidnon lahi na sila diha, somewhere diha sa Cagayan de Oro lahi sad na, diri sa Amua lahi sad, kay naay mga Bisaya, Subano, naay Yakan, Samal, Kalibugan, Chabacano, lahi-lahi basta kay daghan, pero dili siya sama kadaghan sa gitawag na tuog Papua New Guinea. Unya karon bro, kay ang isyu ra man nato dire bro is asa natukod ang Towers Babel. Ang declaration nimo karon is ni asa gitawag nato og Pilipinas. Asa man sa Pilipinas, ingon kag sa Bohol. Aha man dapit sa Bohol, sa Chocolate Hills. Karon kay diri sa atong Biblia gisubay didto mas Sinar, lungsod sa Sinar. Ang Bohol ba nay lungsod sa Sinar? Imong sabton nga wala pay mga nasod kaniadto. No, klaro man ning Sinar, di ba? Pamati sa ang diri sa Bohol naka susi magyud ko sa una no nga ang kini mga bukid dinhi gikan sa dagat nga mga bato, ang mga bato Layo naman na bro, layo naman kayo na. ang mga bukid dinhi sinukod kalagyo. Wata mangutanag pila ka lagyo ng bukid ag pilay square kilometer ana. Kaning Sinar, lungsod sa Sinar. Located dito nga bro doon dito nga sama ni diri no sama lahi naman na mo sukod tagyutag pila ka hektarya na that is another version of story na. Kaning Sinar, lungsod sa Sinar day gitukodan na ning Tower of Babel. Bohol ba ni? Bohol ba ni? Dili ko motuo nga mao na siya ang kuan kay naamaghan na siya sa hato sa modern day karon morning Iraq. Og naas Iraq nabay sama ining ni ang sinukod nga mga bukid dito sa Iraq. Dili man sinukod bro, wa man ta magingog sinukod ni. Ngano man ang patukuranan igsuon doon nag yung mga pundasyon nga mga pahabog aron nga mahimong maabot sa ibabaw. Kadali lang ba? Kani bro, ang ni atong basahon na sa verse 1 para magklaro. Og sa tibuok nga yuta may usa lamang ka sinultihan. Og usa-usab ka pinulungan. Usa ra gyud sinultian ug usa ra say pinulungan. So one language and one dialect. Kasabot kag unsay language ug dialect bro? Na gipamulong na nabita natong alagi unsa may kalainan aning language ug dialect? Mao na silang language pinulungan. Dili uno say language pinulungan. Ay nanti ang language mong igsuon usa na siya nga masabot na to pinulungan na siya language or sila habang mga sama ni ang usa ka language nila kay ni ang Amerikano. English. Diba? So panalitan unsa man ning di ba ang akong pangutana is di ba ningon diri nga usa ka sinultihan ug usa-usab ka pinulungan. So sinultihan is language, tama ba? Mo na siya. Pinulungan lang. Ang pinulungan kining gitawag dialect. Tama ba to? Mo lagi Mao gyapon unsa may bro? Unsa man jay kalainan aning pinulungan ug kaning gitawag dialect? Kanang ilang pronunciation dialect. Pronunciation dialect. Parehan lang utanta lang parehan ni ang idyoton bayay ana ba? Idyoton bayay. Mag-idya-idya ta mag-aho-aho. Unsa man na siya? Bulanon. Tanawa ra gud ni ang istorya. So ang bro, ang bot pasabot day anang ani bro ha kay mura galisod man ka bro. Ako na lay tug-ana na bro. Ang language bro tawag nagpinulungan. Para masabtan nimo sa pagbulag-bulag sa pinulungan, nagtapok-tapok ng Chinese, tapok ng mga Ilonggo, Amerikano, naglahi na sila pundok-pundok. Alagi ba? Ani lang ha, basig nasayop ko ba, i-correct na lang ha. Kani di ay gitawag na tog sinultihan bro.
Mauning ang language gitawag nagpinulungan. So usa na siya katibuok nga sistema ay sa paminaw sa para magkasinabot ta. Usa na siya katibuok nga sistema sa komunikasyon nga adunay kaugalingong voluntaryong gramatika og kasaysayan, manalitan, Cebuano, Tagalog, Ilocano, di ba? So mo na gitawag na tog language. Unsa may language nimo? Kuan ko, Cebuano ko, Ilocano ko or Ilonggo ko. Pag maingon po kag dialect, kung dialekto, usa na siya ka version or kaning gitawag na tog variante sa usa ka pinulungan. Lahi na sa paglitok, pipila ka mga estilo sa pagsulti. Apan pareho ra gihapon sa kaning gitawag na tog batakang pinulungan. Panalitan sa ang Cebuano usa ka language. So ang musulti anag Cebuano nas Bohol, nas Cagayan, Davao, dire sa Zamboanga, sa daghan man na dire. So di ba pag Benta og dialekto lain-lain na siya nga pagsulti sa pinulungan. At natuklasan ito para madali tani. Ano na lang bro, para madali ta bro. Kaning sira asinar nga lungsod ingon kag sa Bohol, nalokit banig Bohol. Dili na Bohol sa una kundi sinar magka di sinar. So asa wala ni sa Bohol nalokit ning lugaraha. Sa imuha wala pero sa ako dinigis Bohol nga naman. Gi-google man natog ahan na locate ni. Nalokit ang Google mo gud so ang Google bag-ora na siya nga gibutang niya ana. Mapa Ang nakahibalo ko ni ang asa dapit na tukod ang Turi o Babel. Masuya man sila kay dili man ilang nasod, ilaging iwala sa pasing. Sa mapa ta. Saha. Bisag na po ang pinulungan sa imong giingon nga kuan himuon lang daghan kay aron malipat nga dili matuklasan gyud. Deres mapa bro, klaro jud kay nga nas Iraq, modern day Iraq. Ipaprove dito nga doon na kay ipakita nga murag tinukod gyud sa maaning dire nga tinukod man gyud bisag sa kon pa. Asa tinukod? Gipangsakan ako tong pag-adto nako sa Bohol no. Gipangsakan ako ng kita jud kag mga kahoy didto nga pundasyon haligi. Dili kahoy ang igamit. Unsa man? Mga bato, mga king ni ang dapanas gipangpile gipangpile. Nganong wala man anhaa bro? Nganong wala man anhaa sa archaeologist? Wala sila kay gitan-aw nila hunahuna nila kuan ra kay ni ang ordinaryo lang ba kay ni ang bisan pag ordinaryo na anahaon gyapon na kay tukuan mo guna god ganang ila mo gunang tukla kana bang ilan nang isang obserbaran ba o ilang kuan og pati bahala sa ordinaryo sa madili ila gyapon na siyang i-discovered. Dili wala man sila magmatter gud na nga ang Turi o Babel wala sila mag kuan na kako kay naka basa mo kong Turi o Babel mo nang akong gisusig yun kay gitukod man nila doon ay tiguang diri nga nag-istorya ako nga ang bato pwede nila buakon niya dadon sa ubang lugar ay dadon aning ni ang asa dapat nila ibutang pag abot dito ilang masahan o king ang apog or kanya bitawng abo butangan nila o king ang puti sa itlog itapot ang bato mubalik na pila ka simana mubalik ang bato dili na makita nimo sa asa sinumpayan. Mo na nga nito ko kay istorya man as tiguang sa dito sa Bohol. Sa tiguang raday kang nituo. Di magyud kay di gyud kay sa tiguang kay ako ang natuklasan na ang bukid diri nakita gyud ako nga doon nagyoy plaster nga gi ani bro. Klaro man ning deklarasyon sa Biblia nga nagtukod silang Tower o Babel dito sa lungsod sa Shinar. Di ba? Lungsod sa Shinar. So kaning lungsod sa Shinar mao ba ning naas lugar sa Shinar dili lungsod. Lungsod ingon dili lugar kung basahon na. Tanawa kung basahon na. Atong tewasog basa. Dara ha. Sa verse 2 ta og nahitabo nga mipanaw sila sa sidlakan. Ning kaplagan nilang usa ka patag sa yuta sa Shinar
ug didto ning puyo sila. Puyo ano? Di Ay. lungsod. Di wala pa, pamugumahuman og basa. Sige. Sa verse 4, ingon. Og miingon sila, umari kamo, magbuhat kitag alang kanato ug usa ka lungsod ug usa ka tore. So gabuhat silag lungsod, tagbuhat pud silag tore. Nga ang iyang ibubungan moabot sa langit og kita magbuhat alang kanato og usa ka ngalan. Kay tingali unyag kita pagpatalaagon sa halayo pagpatlaagon sa halayo sa tibuok nga nawong sa yuta. Ug sa verse 5 mingon, og nanaog si Jehova sa pagtan-aw sa lungsod ug sa tore nga gitukod sa gitukod sa mga anak sa tao. So natukod ay ning tore didto sa lungsod sa Shinar. Okay. Kaning lungsod sa Shinar mao ba ning buhol? Wala pa laging buhol sa una. Wa ko mangutanag na wala pang buhol sa una. Nganong ingon man kag buhol gitukod wa pang buhol? Gid siguro din ang Shinar sa una. Pag sure ka? Og dili ka mo to narani mo basta ako na. Unya kay nganong dires mapa akong gitanaw ang Shinar tamas Iraq. Anya, asa may tinukod dito nga bukid nga pareho aning diri. Say tinukod dugay naman tong naguba. Lalimang ka nga kining pagkaistoryaha sa Genesis. Busy pagod. Pila na ka bro, pila na ka milyon ka tuig sigurong nilabay ani. Hantod karon. Wala mabilyon kay gikan ka kada. Million ba dili billion, millions of years. Siguro. Wala. Thousands of years. Kana 1,000 noon. Pila na kalibo ni katuig gikan karon. Gikan kang Kristo 2,000. Then gikan atong patras ni Kristo. Hatod karon 2,000. Gikan kang Noe paingon sa kang gikan kang Moses paingon sa kang Kristo. Okay bro. 2,000 pod. Ang kaning giingon man bro nga nahitabo nga mipanaw sila sa sidlakan. Ang Pilipinas ba nabilong sa sidlakan? Nabutang sa sidlakan? Mauna imong hunahon. Ang Pilipinas silangan. Di ba sidlakan dili silangan, nabutang ba sa sidlakan? Oo. Sure ka? I-search na po, i-search. Sa east? Sidlakan. East ba? Nabutang ba sa east ang Pilipinas? Tungang sidlakan ng Pilipinas. Wala ko mangutanag tunga-tunga. Sidlakan mo gid diri, wa may tunga-tunga. O sa English pa na bro, and it comes to pass as they journeyed from the east that they found a plain of land of Shinar, and they dwelled there. Puyo sila. East. Ang Pilipinas ba nabutang sa east? Kana. Nabutang sa east? Sure ka? Asa man imong ebidensya nga nabutang sa east? Ay, pastilan. Silangan lagi ta, timog silangan. Di, pila rin pag-ingog timog silangan. Asa ba imong ebidensya na nga ang Pilipinas timog silangan? Maka-ebidensya pa, madapit ang timog silangan, be. Di ko mo talaga asa dapit. Asa imong ebidensya nga ang Pilipinas nabutang sa timog silangan. Mga pastor, ako di man ko pastor, pero ang mga pastor nakaibalo sila na silangan ng Pilipinas. Wa ko mangutanag mga pastor. Asa imong ebidensya? Kaya ka naman yung kag mga pastor, pwede rata istorya hag binotbot anas pastor, wala. Basta ang akong ebidensya dito sa Bohol, bisag kusgon kay ulan, ang bukid sa. Ay wala ko mangutanag kusgon bag ulan og unsa. Asa imong ebidensya nga ang Pilipinas nabutang sa timog silangan? I-search lagi sa Google. So bro, ang giingon diri sa kining gitawag na tuog kasaysayan
sa Asya kasaysayan sa pamahalaan at pag-ugnayan. Ang timog silangang Asya ay nasa pamamagitan ng karagatan ng India. So apil ang Pilipinas. Karon bro, kay di man timog silangan may nakabutang dire. So di mao. Mao na siya silangan. Dili timog silangan, kalahian ng timog silangan. Wala mo gipud ingon nga timog silangan, basta ang lang gipang Silangan ang giingon dire, silangan. Lahi ning timog silangan, lahi sad ning silangan. Oh. Silangan kita Pilipinas. Lahi ning east, lahi po ning gitawag na to og kinini ang Far East. Far East, pares sa meno. Kana ba gitawag na tog timog silangan ba? Istorya po na atong isumpay na sunod, istorya. Di ba kay ebidensya nga Cebu o Bohol. Pero klaro mo gina siya ang mga plastader sa dere dito sa Bohol. Nagsuri-suri mi libot-libot. Unsa may binisaya, unsa may in English anang timog silangan? Amot lang. Awa po ka kibaw. Di man ko batid sa English. Southeast. Far East. Dili Far East, Southeast. Southeast. Ah. Southeast. Lahi di mao kay diri sa Biblia east man ya, diring Pilipinas southeast man. So lahi ginagdireksyon kay maingon kas mapa, sige. Pakuanta pa east ta. Unya karon ning imong direction is southeast, lahi na kay nagdireksyon mawala tas passing na. So imbis puntarya nimo nga maingon ka nga sige adto ta sa Chocolate Hills. Mangadto ta. Unya mingon asa man dapit na locate ng chocolate, unsa man nga kuan ng Chocolate Hills mingag sa south sa east. Okay, east man diri gingon sa Biblia. Unya ang imong ruta kay southeast. Lawa di mawala jud kas dala na. Kanini ang magod giwala magud ni sa mapadong jud kas Dumaguete ana. Ang turi gabil mati ra pod di mo pug mati pod aron sige. Masusi bitaw pud sa mga namati pud. Kaya ani man god bro, bro ha kadalang bro. Ani man god ang diri ingon ka nga kadalang ani man god sa Biblia nabutang di ay ang lungsod sa Shinar nasa silangan kon east. Unya karon sa east ingon ka mao ba ni ang Bohol? Ingon ka mao na bro. Nya ang Pilipinas kinaaman ta sa gitawag na tog southeast. So kung southeast dili sa east, nya karon maingon ka nga adto tag Chocolate Hills, asa man na nabilong? Asa nga ruta na? Min kag sa east. Kay mo may giingon diri sa Biblia. Nya southeast man ang Pilipinas. Delikado dito tagbilaran padong ani. Okay ra gyapon na kay Bohol man gyapon sakop. Mate. Giwala maguni siya sa ingni ang sa story gid sa Bible kay nganuman. Dili lagi sila ganahan kay masikat magud diri god, mahimong masikat ang Pilipinas tungod anang na ang Torre ug Babel. Mas maayo kaayo ra anag masikat bro. Mao gani na. Kay duolonon og mga turista. Giwala man sa passing sa Bible mo nang digid masikat. Unsay giwala sa passing sa Bible nga gimension na gali sa Biblia na Pamati ra ko na. Ang nag-translate sa Bible ni ang taga Europe wala man sa ilaha. Unsay wala sa ilaha? Wala ilaha yung walaon tanawara ang bersikulo anang na ang unsa di ba gamay ra kay na murag 9 pages. O pila ka bersikulo? Bro, layo naman tan, araman tas layo na jud kay ni atong isyu kapitulo bersikulo ni. Ang ako lang concern bakak gitong giingon nimo nga natukod ang Tower of Torre of Babel sa Bohol. Chocolate Hills. Ayaw na bro. Tablapay na ni unto tagabing dako ana bro. Maniudto sita? Wala gyud na maniudto gabing dako lagi. Mao lagi ni ending. Di ka ni pasmo bro. Ug di ka mo to. Nara na nimo basta basta kaya nga ako lang ha, ngutana magug ka ganina nga.
Ito ko si mo ha. Lagi. Kumutuo si mo ha. Wala man ko mamugos og mutuo kanako. Kaya Diba? Kay mo yung magkagbakak sa to pa na mo ita-prove nga tuwa gid dito ug doon na kay ipakita nga niara bro, ako ha ebidensyang klaro ni. Katong imong giingon nga buhol way klaro, questionable na. Kay unang-una ang katong katong barko ni Noe, di ba? Dito man to sa Mount Ararat na nahubsan. Pagkahubas dito man to sa Mount Ararat. So klaro kayo giadtog archaeologist. Kitaan yun nilang ebidensya. Karon ang imong giingon nga kining Torre o Babel nga natukod sa Bohol nya asa dapit sa Bohol ang ka nga natukod sa Pilipinas, asa sa Pilipinas niingon kag dito sa Bohol. Haman dapit sa Bohol ingon ka Chocolate Hills. Walay bisan isang archaeologist nga nianha diha aron i-discover nang niyag tinuod ba na. Ini kang wala man na ka-interesan sa mga archaeologist kay wala na nila gitagad pagtagad no, taga niya po nalang pagtagad. Bisan og pagtan-aw nila pag-discover nila nga di mao, andi natis nga ilang nasulayan. No, karon diris Biblia nahat sa kanang imong buhol way questionable na ngano man diris Biblia gihinganlan di ay ang yuta nga gitukuran sa Torre o Babel. Ingon din nga dito dai ni sa lungsod sa Shinar. Okay. Ang pangutana ang Shinar na lokit may yung kagdili mo ha. Oh. Asa dapita na nga nasod ang Sinar. Ang nasod nga Shinar na lokit karon nani sa modern day of Iraq. Unya karon ningon magag ang Iraq dia daghan dag pinulungan. Sa bata mo toy question nimo ganina nga kung sa Iraq na daghan ba dag pinulungan ang Iraq. Ang Iraq is Muslim country na dia bro. So ang ilahang pinulungan dia isa paminaw sa ang ilang pinulungan nga gigamit dia bro is Arabic. Di ba? Muslim Arabic. Karon ngungon ka nga pasadog yung Pilipinas kay daghan kay pinulungan. Dili oy. Ang pinakadaghan og pinulungan bro nga naso dili ang Pilipinas. Ang gingon ako ganina ang pinakadaghan og pinulungan paminaw sa di aron ka maka-prove wala i-prove dia nga na itinoko dito nga no dili ba wala man mag-agad bro wala man mag-agad kayo sige hala sige prove wala man mag-agad ang tawag aning ni ang Tower o Babel sa padaghanay pinulungan kay kag padaghanay sa paminaw sa isa ba wala man mag-agad nga og daghang pinulungan diri sure jud kung diri na gitukod daghan kay pinulungan kay aron ka prove lagi nga wala gina-prove na nako na nga naa diri sa Biblia mismo naa diri sa gitawag na tuog lungsod sa Shinar nya kanang Shinar ang suma sa mapa ha dili ning hunahuna lang ni udto tagabing dako naa na nalokit sa modern day of Iraq. Kung maingon ka nga di man napasado brad kay gamay wa na ay sagsapaw lagi ba? Ay sagsapaw lagi ba kay explain ba man ko para magkasinabot ang duha diri ano unsa? Sinabot ta dili ta gubot. Aron ka maka-prove dili daghang istorya. Ipa-prove nga naay mga bukid diha nga daghan kaayo nga niabot og 1,000 kapin. Unsa 1,000 kapin? Giingon ba diri sa Biblia nga 1,000 kapin ang bukid? Kuan magudiya nga dunay tinukod nga katukuranan nga moabot jud panganod kay daghan kay nga mga buntod gi. Bro, wala man to ang ilahang Torre o Babel, wala man to makaabot sa langit. Wala lagi. Kay giguba man to sa Ginoo, man suko man Ginoo adto. Pamati ay sige kuan. Ang sa Bohol wala pud kaabot sa panganod kay ang tuyo ato paabot gyud panganod kay wala maabot sa baha ang panganod. Karon akong ipa-prove nimo para di ta maglangan dili daghang istorya daghan na bay ang patukuran nga nakita nimo nga murag sinukod nga mga bukid sa Iraq bro aron maka-prove sumala sa kasaysayan na dili ning una-huna na to ha sumala sa kasaysayan the exact physical Tower of Babel gituohan just kasaysayan ha naana siya mabutang bro ang site ana siya kay giadto mong ginaog ka ng mga archaeologist no giana wala si ayo sa gianha man nag archaeologist naa na locate sa 90 kilometers 56 miles
didto sa south modern day sa Baghdad. So kung muadto ka dito sa Baghdad karon kanang 90 kilometers sa south modern of Baghdad, na diha ang Tower of Babel na butang. Na diha ilang gidiscovery, na diha ang tawag aning ni ang kuan kining mga ebidensya, ilang nakita tanan, pundasyon, etc. na. So wala. no isa Siya news wala. unsay wa man news pakit-on pati kas video. Ikaw ron nagaingon nga wa man news, ang imuha galing buhol o manggali manimaho ng imong buhol. Hinoon isa paminaw ha, hinoon paminaw sa bro, walay problema kung magisgot tag buhol ang Chocolate Hills ginadayo ginagturista. Nabisan ang mga lagkalain-lain nga mga nasod manganha gid diha kay nindot gyud pod noon og view ng buhol. Ang gani do nagali toy issue sa una nga anto gani karon nga napailan og reklamo tong usa ka nalimot ko gisingan atong gatukod siya resort didto sa buhol nya bawal man na kay naguba man ang kinaiyahan. So gi-question to yang resort nganong didto sa buhol gitukod sa Chocolate Hills. Nga bawal na siya, dili pwede maguba ang ginayan. Magali gianhag archaeologist pakit-on tagas video niya. Sige, i-play na ko ni dire sa ako ang kuan, ang exact location yun. Ang source na ko ani is ang Britannica history. Nang imong buhol wala na. Ang source ko na ko god, nahimong bulanon ang leader. Di man pulong sa leader. bro, Pulong sa leader. di man bulanon ang unang pinulungan sa kalibutan. Ayaw sa pagkuan lagi pasagay. Siya may leader. Niingon siya nga, sige magsugod na ta. Karon kay nagtapok-tapok naman ang nahimong Amerikano, nahimong Chinese. Nag-iya nagtapok. Asa man nagikan ang Amerikano ug Chinese Pilipinas? Lisod pod. Pataka ang gadiha. Karon kay di naman makasabot kay na Amerikano. So buot pasabot bro. Tibo. So bro, Bulanon mo ang leader, pahumanas ako. taka. Stoybot man nimo. Bulanon man ang leader. Niingon din siya, ay, mag-idya-idya ta, mag-aho-aho, kaya di naman ito. Stoybot lagi. Amo na diha nga. Ang istorya sa Babel, wala tiwas sa Bible o sulat. Ano naman, nasuya ang nag-translate. Kasi nasuya ang nag-translate. Nasuya. Stoybot lagi. Bro, salamat sa panahon bro. Kay gabiin na bro. Salamat po. Sige, God bless.